May hapon, karong adlaw, Good Shepherd Sunday. Nganong miingon man si Kristo nga siya shepherd o kita sheep or karnero. Kay naa di ay batasan ang karnero nga naapod nato. Usa lang akong ihatag mga igsuon. Giingon nila nga kini daw karnero usa ka bugo nga mananap. Nga bisan gani ang pagpahunong sa iyang kaugalingon kay nagtuyok-tuyok na siya kay gidakop iyang ikob, di siya kapahunong sa iyang kaugalingon. Ingon ana sa kabugo, ayha siya muhunong kung nalipong na, natumba na. Mga igsuon, ingon ana, biya punta usahay na atay pagkabugo gahi tag-ulo. Kapila tagiingnan nga dili makaayo ang bisyo kay madaot ang baga, ang atay, padayon gihapon. Labanan pagani nato. Kapila tagiingnan nga dili makahatag og kalipay ang kwarta og material nga butang, sus awayan pagani ang kalubinan. Kapila tagiingnan nga dili ibaligya ang boto, sus nawala atong kabright og kaprofesional kay nadala ta sa kwartang dagko. Ang uban pagani maglalis, dili na amigo, tungod lang sa eleksyon. Asa atong kabright, asa atong professionalism, nawala. Mga igsuon karnero ta. So, kung magampo gani ta, atong ipakita sa Dios nga Lord, wala ko'y mahimo kung wala ka. Dili ko kalahutay, Ginoo kung wala ka. Tabangi ko, giyahi ko, kay ako usa lamang ka karnero, ug ikaw ako magbalantay. Giyahi ko, kay daghan kay kog dili mahimo. Tabangi ko, o Dios. Ingon ana unta ta mo ampo, dili ta hambugiro. Act like a sheep.